good evening mga igsoon. Nanasab ko dire kadiyot lang no, before ko matulog na lang ko gamay nga i-share ninyo mga igsoon. Gamay pagdasig lang. Medyo lahi ni akong i-share nyo mga igsoon, mubo lang ni siya. Pagdasig lang ba pagpamalandong sa pulong sa Ginoo kay nindot maning before ta matulog, normally usually magampo man kita before matulog but nindot sad kung mamalandong ta sa pulong sa Ginoo na, no? So ning class kabuntagon mga igsoon, medyo lahi atong hisgutanon, medyo unique sa mga previous videos nga gi-upload na ko may igsoon earlier nagisgot mi sa akong wife about sa love story na mo kung yun sa mi pag tagpo ni Lord yun sa mi pag-bless among love life ba then yesterday or the other day nagisgot ta about ni Apostle Paul, nagisgot ta about ni Jonah, about ni Joseph, no, yeah, ni Iba, no, nagisgot ta about sa tentasyon, nagisgot ta about sa mga unos sa mga quarantine, no. So karon mga igsoon sa kabiyon, magisgot ta mga igsoon og usa ka lagad sa Ginoo, usa ka apostoles, usa ka disciple ni Jesus Christ nga ginganlag si Judas, no. Kailan naman na kuyaw na si Judas mo na hinungdan nganong si Jesus Christ nalansang o pala nalansang sa cross. So, but before we proceed mga igsoon, ako lang mo invite to subscribe my channel, Kristohanong Mabungahon. Salamat dahil sa mga nag-subscribe no, and then nasad ko page mga igsoon, Kristohanong Mabungahon sad. Pwede sad mo follow. Actually mga igsoon, wala na kay ko nag-post sa akong kuan og mga encouraging words sa akong timeline jud sa Facebook. Nasa page na ko mga igsoon, Kristohanong Mabungahon, no? So once again, my purpose nganong gihimo na ko ni why lain just to glorify the King of Kings alone, aron maisa siya, aron mapataas, not to earn money, not to become famous, dili aron masikat. Apan gusto lang ako mga igsoon mo dasig ninyo, gusto ko nga ma-viral ang pulong sa Ginoo, no? Mao na akong gusto mga igsoon. So now, magisgon na ta mga igsoon ni Judas, no? Kay bao naman ta nga si Judas sa apostoles, no, sa among all the 12 disciples na usada nga gianlag si Judas, no, Judas Iscariote. Okay, si Judas usa ka lagad sa Ginoo, gipili sa Ginoo. Uban moingon nga ngano kano nga si Jesus iya man gipili si Judas nga ang Ginoo makatag-an gud, no, na may event sa Bible may igsoon nga na makita sa John nga si Jesus Christ naka-encounter og Samaritan woman diya sa well sa tabay, no. Siya diyang nagkabo si Jesus Christ og tubig niya, nakaistorya siya og Samaritan woman, and then iyang na-predict ba ang situation sa Samaritan woman nga ang iyang gikauban karon gikalib-in dili gyud ang iyang bana, no. So dili mao ba, and then nakurat ang Samaritan woman, ningon ang Samaritan woman nga usa ka propeta, no, nya iya ding gitawag. Ninguli siya yung gitawag ang mga tao nga naay propeta, siya na baka ang Mesiyas nga no. So meaning si Jesus Christ mga igsoon usa ka tao nga he's an all-knowing God, no, kay bawo na ta na maka-predict siya in the future, kay bawo siya. So meaning kay bawo sad siya ni Judas nga in the future i-betray ra siya, i-traitor, but still iyang gipili si Judas, no. So naay purpose si Judas mga igsoon. So disgutanon mga igsoon kung nganong kinahanglan pa man gyud nga mopili si Jesus Christ o nganlag Judas, nganong miagi pa man siyang Judas, nga ano. So nganong naa pa magina nanay may mo traidor niya. So karon mga igsoon disgutan si Judas. Yes, si Judas usa ka tao nga usa ka tinunan sa Ginoo, magsiguban-uban ni Jesus Christ bisan asa si Lord magwali, bisan asa mangampog mga masakiton, no. Saksi na si Judas mga igsoon uban niya. And then sa nagsikoy-koy si Judas ni Jesus Christ mga igsoon, wala di senaryo nga klaro or wala gipakita nga senaryo nga si Judas day usa ka traidor, no. Traidor siya nya wa jud, no, sige kuyog na, no. So then to make the long story short mga igsoon, ato lang kuha ang point ni nga story ni Judas. Niabot ang time mga igsoon nga nilutaw ang pagka-traidor ni Judas. Nilutaw nga si Judas usa ka betrayer, nilutaw nga si Judas usa ka hipokrito mga igsoon, sa dihang ningabot ng perfect moment nga diin mura bitaw og kanang ang mission ni Lord, mura bitaw og nahumana gid ba, right time na nga mura bitaw ang gisugo sa atong langitnong amahan kana bitaw nga ipabuhat ni Jesus Christ kanang enough na. So mao tong time mga igsoon nga didto na ning lutaw ang pagkahudas ni Judas. Okay, so dito na ning lutaw si Judas mga igsoon, iyang gibaligya ang Ginoo, iyang gikisan si Lord, and then iyang gibaligya mao tong time nga gitugyan na
si Jesus Christ ngadto sa mga sundalo nya gitangputangan na sa istorya daghan mga igsoon. And eventually sooner or later mga igsoon gilansang si Lord, nagpakamatay alang kanato, lansang sa cross, and then nabanhaw siya, and then karon na siya sa kitas-an mga igsoon. So ako mabantay ang point ni Migson mao ni ang nakita nako mga igsoon nga mensahe ni ang point ani mga igsoon nga sa kanang panghitabo akong nabantayan mga igsoon nga si Judas minglutaw lang sa panahon nga hapit na ang kadaugan sa Ginoo. Lesson, si Judas ni gawas mga igsoon sa panahon nga hapit na ang dakong victory sa Ginoo. No? Wa milutaw atong mga niaging mga before pa nga nito, but sa time ba nga ingato na bitaw ng perfect time na. So mao to ang pag-abot ni Judas sa katong padung nagilansang ang Ginoo sa cross. So akong napamalandungan mga igsoon nga itong pamalandungan ug ayon ang pulong sa Ginoo is this, mao ni siya. Sa atong Kristohanong kinabuhi mga igsoon, atong kuhaan og reflection ba ang nahitabo ni Judas, atong pamalandungan nahitabo ni Judas ug sa atong posible nga mahitabo or nahitabo na ba ninyo karon sa atong Kristohanong kinabuhi. Nalagad ta sa Ginoo mga igsoon nga di ta ma-surprise day mga igsoon nga naay Judas sa atong kinabuhi. Ang Judas party ra na. And listen carefully mga igsoon. Kung ikaw karon naminaw karon, nagtan-aw ka karon, or naa ba ka sa sitwasyon nga naay ning Judas nimo? Now, balik sa ta before nato isgutan ang ato ang Kristohanong kinabuhi. Si Judas mga igsoon, usa ka tawo nga medyo dulduol sa dughan sa Ginoo, nganuman tungod kay usa sa iyang apostoles pinangga sa Ginoo, meaning dulduol sa dughan sa Ginoo, and then siya ang usa sa siya ang ning betray ni Lord. Meaning mga igsoon, sa atong Kristohanong kinabuhi mga igsoon, di kalikayan nga ingon nga mga followers ni Jesus Christ, di kalikayan nga naay mga nagian ni Lord mga igsoon, posible nga magian sad nato. So si Judas si Jesus Christ mga igsoon nakaagi og Judas, kita sad moagi sa tag Judas. Gi Judas na ba mo diha? Ako kadaghan bitaw nay Judas mga igsoon, si Judas mga igsoon, kung naa gili Judas nga niabot sa imong kinabuhi o maka-experience makagibitray ka, gitraidor ka sa tawo pag nga duol sa imong dughan, no, nganuman mao sa nahitabo Jesus Christ duol sa imong dughan, gibitray siya, gibaligya siya mga igsoon. So sa tawo pag ang imong nga duol sa imong dughan, nganuman mao gyud siya, kay kung ang mobitray mo laing tawo nga di duol sa imong dughan, di ka maapektuhan, no. So mao na nga duol sa dughan normally, maybe it is your igsuon or maguwang, manghod, mama, papa, asawa, bana, nga basta best friend, close friend, uh, uh, maybe someone nga imong gisaligan og ayo, gibitray ka, wa ka magtuo nga imong sekreto gitabi-tabi na sa uban, no? Natinga ka nga didto na ka nakakita sa ubang tawo, nakadungog, ha, wa ako magtuo nga no, so gibitray ka. But listen carefully, John. Kung ikaw nagsunod sa Ginoo nga matinud-anon, wa ka mag-expect nga gitraidor ka sa tawo nga dulce mo dugan. Usa lang ang buot pasabot ana. Usa lang ang buot pasabot nimo ni mga igsoon, kung ikaw na ninuod karon sa Ginoo din gitraidor ka sa tawo nga duol sa imong dughan. Ang meaning nga nagsingabot na ang panalangin kanimo. Nagsingabot na ang imong promotion, favor, nga naibuhaton nga dako si Lord sa imong kinabuhi. Tingnan naman, sa ding gitraidor si Jesus Christ ni Judas mga igsoon. Later on sa story, dito siya gilansang, mauna to mga igsoon, pagkabanhaw niya, kadaugan, di ba? Kadaugan, no? So, si Judas, ang pagbetray ni Judas, it leads into Christ's victory. Okay? So, mauna mga igsoon nga, kung gitraidor ka mga igsoon, ay gihudas ka karon sa mga kinabuhi, pasabot na mga igsoon, na nagpadulong nga victory. Your blessing is on your way na. Nagpadung na mga igsoon, nagpadung na ni uros na nga panalangin, nagurus-uros, padung ni mo. So di ka angay mag-uol kung gitraidor ka, di ka angay mga igsoon ma-disappoint or masakitan nga nung ingani man ni Lord nga no, even si Jesus Christ gitraidor, no? So it seems like si Judas requirement aron ang blessing ni Lord na. So testing lang na si Judas sa testing mga igsoon, but that testing eventually sooner or later will turn into blessing. Listen, no? Mao na timan sama sa nitamon Jesus Christ mga igsoon. Yes, gitraidor siya. Yes, gibetray siya mga igsoon. Yes, baligya siya ni Judas, but tungod ato mao to hinungdan sa kadaugan sa Ginoo, no? Kung walay Judas, listen, kung walay Judas nga disciple ni Jesus, wala tay manluluwas, no? Meaning, kung walay Judas, wala tay manluluwas si Jesus Christ.
nag-save na to tungod ato sa iyang pagpakamatay sa cross, pagpalansang sa cross tungod ni Judas, no? So atong pasalamatan ang Ginoo mga igsoon, if ever na ay Judas sa imong kinabuhi karon, if ever mga igsoon nga nay nagtraidor mo karon, tao nga duol sa imong dughan, kinsa man ang tawhanan na imong best friend o kinsa basta duol sa imong dughan, tao nga imong gibalyo, tao nga imong gisaligan, no? Gitraidor ka, just worship the Lord, pasalamati ang Ginoo tungod kay nagsingabot na, nagpadulong na ang panalangin, ang kadaugan sa imong kinabuhi. Amen. Just be grateful for God. Okay? So mao na akong pagdasig mga igsoon. Kay basin kuan mo ba, ma-disappoint mo nga gitraidor man ko nga ano nga no, maghilak-hilak ka no, pasalamati. Instead nga mag-uulta kung naay mo traidor na to. Instead nga maghilak ta, pasalamati ang Ginoo tungod kay naay something special nga magpadulong is promotion, blessing, financial breakthrough, sakyanan baron sa basta na ay pinasahi nga panalangin gikan sa Ginoo. Gi-prepare lang ni Lord ang imong heart kanang pag-traidor, just a preparation, no? Preparation for great blessing i pour out ni Lord. Amen. Mao na akong pagdasig mga igsoon. God bless us all. Good night. Muna lang kog tulog ninyo. Just enjoy, stay blessed, and then yes, continue to praise God in the midst of every storm sa tong crisis. Just praise God, tanan, no? Ayog undang pasidunggi ang atong magbubuhat. Amen. Once again, to God be the glory, to God be the glory.